Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Um, tindira. Tindira ko, dili katabang. Parihas na. Wala raw na yung tubahos kananan. Ang saya ato? Patuon ko no kakaros kananan. Pergang tao og absent o sanya kakatabang. Karon ko no kapasog doon. Unsa? Pero, Gupahan mo eh. Di mo bagay ang katabang. Murag daghang ko ba kompetensya ini na. unsa? Mintinon ba nata ka? Aron di makatrabaho sa kananan ti akora. Unsa? Unsay mintinon? Mintin ba? Kita na. Ako na ni mo sustento ni mo. Martin ito ko. Imi, di ba? Uy, puyas kong kamot. Ay, dawatan mo. Para shakens. Una sa tanan, Marty. Salamat sa imong offer na ko ha. Pero, dili ko interesado. Niaramang gani ka magpuyo uban sa imong iyaan? Unya, mga ambisyon ka og sustento na ko? Huwag ka ba makakita sa kong forma? High maintenance ko. Unsa pa mo ikasto na ko? Ay, bang anak ko ay. Tuo kag ako tarong trabaho. Kaya niya ako din tipon lang nila. Ang puyo. Kaya lang kita kang sustentuhan. Ako ta. Ayoko kikapa! Arte! Pako rin po ka. Tiban ina. May mo ba? Pahawa na dinis atubangan sa akong pultahan kay sirad anan ako nigbalik. Inang imong iyan nga musunod ako ron. Ah, sige. Iyo. Kalagot. Gituto na magid sa kagayunan ang kabwisit sa akong gibati sa akong kinabuhi, we. Makalagot yun. Makalagot! Mapalag ka ni pagbalhin ako din, hi. Patrabaho ko na dayon ko. Shit! Ay, noon sa laing bahin. Maayo naman sa binoon. Dili sa ko ganahan nga magpundor ako ining gamay kayong suok sa kwartong ako nahimutangan. Kung makatigom-tigom lang lagi gud ko, ug makakita na kog laing katrabahoan, ura mismo, mupahawa gidayon ko dinhi. Tarong girl ba? Marisahan ka tinawa din, eh? Lain kay ka. Mamaya lagi kag buhi. Asa da imong biyaan ka ng patay na? Ay, simbak ko, ay. Mabrad ka no. Ikaw lagi apply. Walang nana ko. Nga na pagka, di ka ganahan mo abroad kay kontento na ka imong kinabuhi din is Pinas. Unya karon. Daway. Niyabos ko kanapo, ha? Dili ko mo abroad. We, sandig ka. Ay ko, ina nga. Uy, ala. Magminyo naman sa imong best friend? Adiyo, paundawan na ka diyo sa pagpanarbaho, ay rin ma-focus na lang ganiyo. Wala, no? Ay! Ganan ko, ano? Kung makabadabas sa kong sama ni Dave Kalami, ay! Magpuyo na sa kong bay, ay! Kay, ang iyon ay akong adiman nun. Si ano niya akong adiman nun? Dili sad. Ha? Oh, wow, girl, ha? Pa-suspense! Sabihin lagi ko ba? Kung ano marisign ka din sa ospital. Basta lagi. Tay. Og unya kun wa na ka dinhi ay ko kalimti ha. Magkita-kita gihapon ta pag may time. Daoy, makasad. Si tayo na din hiho. Unya, pagdaglam ni. Sige, pohon. Kanang lami nga, dili mahurot ha. Bisan nun sa kawan. Bastos kagibisag unsaon bayuta ka. Ikay bastos mo na hun na.
Nay, cellphone ni mo eh. Cellphone ni mo. Busy ta. Ha? Weh! Busy di ito! Basta busy. Ipaungan man ko. Busy ba kasi siyang trabaho? Sige na lang. Iatod ko na ni kadit niya sa ospital. Ang gidana kong pagkaon. Nahinumdum lang ko nga paborito ninyang lasagna. O nga, gipalitan ako siya. Basit balik mahusan to bayana. Kay pila ka daw na niya nga dili mayog tinagdan ako. Kung sa may gipangluuran, di ra bagin musulti. Mapalaka lang hinuunta. Karon pa lang. Kibati na lang ko ang tumang kahawang. Wa pa kani ko makapalayo nila ni Dave, pero muna naghinay-hinay sa pagpikas ang akong dungay. Pero kinalang ko ni buhaton. Kayahon ko ni. Dili ni makamatay na ako. Makabuang bayana. Oh! Dave? Ni Aka? Abi pa na ako busy ka. Magwawa ka makatubag sa akong tawag. Oo. Ganina, busy kaayo mi. Karon lang ko makalingkod og makapahuway. Mao day nga naghinokto ka. Ngano ni Aka? Hatod ini, Sama na. imong paborito, lasagna. Dili ko na paborito. Nya, dili nimo dawaton. Dawaton, kay sayang man sad. Pero kung mapauli ka na sa bahay ron, dadalang na. Ihatag ni nanay. Ikaw nga akong gituyuan sa pagpalit ini kay imo ning paborito. Nahibaw ka gid nga dili hilig si nanay ini, di ba? Si Inday Elaine. O baka si Norberto. Pailain kong gipalit para nila. Kay gikan ko sa syudad ng Umbra. Mao nga ako din ang gihatod nimo samtang wa pa maunsa. Sige. Salamat. Jen, May tuyo pa ka? kuhaon ta ka unya. Ayaw. Overtime ko. Abuton ti ka. Kanunay na akong gibuhat. Pwes, sugod karon ayaw na ka nagbuhata. Ang tanan nimong naandang buhaton uban ako, hinahinayin na sa paghunong. Kay dili sa tanang higayon na ako uban nimo, Dave. Wa ko sa tanang panahon aron mahimo nimong kasumbungan, kasandigan. Dili ko pari aron himuon nimong kumpisalan. Jen, may problema ba ta? Problema? Kita? Waoy, nga nagong naa. O sa may problema ako natong duha? Kita giyong duha? Okay na to, uy. Okay pas alright. Kita ka? Happy man gani kay ko, oh. Kontento kay ko sa akong kinabuhi. Sa akong trabaho. Malipayon kay ko. Wag kay problema. Pagsulti taon niya. Busy ko. Kung di na ka busy, Busy ko, permi Dave. pero may oras ka nga magahin ako kanito. Bisan siya pa nimo ka busy. Diha ka maayo. Diha ka magsalig. Kanang naar ko kanunay. Huh. Unyag bawaan ako kay dili na ko. Ha? Dili sa tanang higayon na ako, Dave. Dili sa tanang oras mabitad ko nimo. Labaw lang dili hangtod sa hangtod ikauban ko nimo kay best friend ako nimo. Di ba? Best friends forever man? Dili, Dave. Kay ang tanang butang may kausaban. Di manigikan. Nga naman eh. Sa kakapoy. Ako kung nagkikapoy na ka di pahuway. Mama gani, bupahuway na ko kay kapoy na kaayo. Sige na, wala ko na ko. Musugot ka sa dili, kuhaon ti ka unya. Ali, Di ko. Ni ako sud sa cubicle. pues, ako'y musunod kung di ka mo gawas. Dave, dili lagi pahimo nga. Kiyagos ko ni mo kalit. Nagkinalan ka yun eh, para mo kalma ka. Sorry, Jen. Sorry. Ngano? Magsulti taon niya, okay? Dili mahimong dili kay dili sa kong magpapalipad. Why dili masulbad sa maayong panagsulti, okay? Huh? Ato na ko.
Kung mas magtukay pa ko uban ni mo, Dave. Tingali mas masamot ka maglisod na unya ko sa pagbiya ni mo. Igo na ni, husto na ni, hunungon ko na ni. Daghan tuod kay sila customer. Kaya dako kay kining ilang kananan. Daghan silang mga suki. Pero, gibiyaan ko na sa mga trabahante. Kaya dili ko na maayo mo sweldo. Shit. Mudugay ka ako ini. Nagkaroon pa lang kapoy na mag-ayo. Human ko mutabang sa pag-serve kaganina. Nianasap ko karon sa kusina. Kanang hugas. Nagtipon og ang ilang mga hugas rin. Nag-apot ang mga kaldero, kaha, mga plato o kutsara. Kaya pa mga paso. Usa pa taong kong orasa mahuman ini din yun. Dalian na diha ha, kay may mga hipuson pa diri. Siligay niya di diri kahuman. Ako nasab? Siya di ay. Naraman siya sa kaha maglingkod. Tiguang na pero sige lang gihapog kupot sa iyang cellphone. Kamakalagkot ba uy? Kakapoy na. Hindi na pa kong pinarog. Libre man tuol kong kaon din pero siya magpili kung unsa imong sudanon. Tatagan ako sa katako sa kanon. Unya inununan. Wisit pa uy. Kadugay na akong wa na makakaon sa maong sudan. Kaya di ko ganahan. Pero ganag inuunan. Pero napugkos ko. Kalagkot. Kinala makabiya na ko din sa labing daling panahon. Dili ko trabaho Magkumpa ang akong beauty din Kapoy kayo. Gamay pa kay sweldo. Makalaay. Ay! Shit! Nabuhian ako ang baso. Og niya pa ganitong pa sa mga plato sa planggana. O pareha sila nabuak. Unsa to? Ha? Unsa to? Ate, wala ko tuyo, ate. Kung ang good ka ng midangog ang akong kamot ba? Dangog ang baso o kanang nabuak. Hasta ang plato nga gihagbungan ni ini. Unsa? Uy, kabisit ko din mo kamot. Bayra na nimo ha? Mahalo ni nga ako mga gamit din Kinahanglan nga bayran gyud na nimo. Wa kay sweldo sa tibuok semana. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!